dili RCC ang gitukod ni Kristo sa panahon ni adtong 33 AD, sa panahon nga niya si Kristo o sa panahon sa mga apostol. Walay RCC nga gitukod ni Kristo. Way mabasa sa Biblia. Okay? So mao ni ang kasaysayan. Tudloan ta mong idea ha. Kini siya kanang giingon bitaw diha nga gilutos ang mga Kristohanon. Ang gilutos nga mga Kristohanon dili mga Romanong pagano. Kini siya mao'y gitawag og mga Romanong pagano. Gitawag na siya Roman Church. So pagano na siya mga kaigsuonan nga pagtulunan kana magsimba og yawa mga rebulto. Mao ni siya ang Roma. Okay, kini mao ni siya ang sa Israel diin didto natukod ang Church of God, Iglesia sa Dios. Mao ni siya gitawag og true Christian, makaigsuonan o makagalaan. Karon sa panahon ni sa panahon ni Kristo, sa diha nga nangamatay sila, okay, direct na to. Unya ang mga apostoles nangamatay. So ang mga nabilin makaigsuonan, mga Kristohanon na lang, mga tinun-an sa mga apostol. Karon sa diha nga grabing paglutos sa Roma ni adtong panahon na sa mga Kristohanon, unya giangkon man na sa mga Romano nga ang Kristohanon kuno nga gilutos ang kining mga Roman Church mga pagano. Dili na tinuod makaigsuonan. Sila maoy nang lutos ngadto sa tinuod Kristohanon nga mga tinun-an sa mga apostol ug sakop ni Kristo. Mao na gitawag og true Christians or gitawag siya Iglesia sa Dios nga natukod ni adtong 33 AD. Mabasa nato sa Buhat 20 bersikulo 28. Ang natukod sa 33 AD dili Roman Church. Kaya ang natukod ni anang panahon sa panahon ni Kristo, Iglesia sa Dios. So direct nga pagkasulti sa naaning Iglesia sa Dios, mga tinuod nga Kristohanon kini ba? Naana ni nag-exist na ning gitawag og Roman Church, gitawag og pagano. Mao nang moingon sila nga si Constantino, na-convert si Constantino sa sa kining Katoliko. Daghan ang kunong papa nga milabay. Yes, akong i-explain ha. So kining papa nga milabay sa wala pa mutukod si Constantino og the Roman Catholic Church, sa wala pa niya gibuo, wala pa niya gilegalized. Kining tinuhuan sa mga Romano nagsugod na ni daan. Mao na nga ang ilang tinuhuan dunay gitawag og papa. Pagkamatay sa unang papa, doon na po'y papa nga musunod. Mo na nga pag-abot ni Constantino, daghan ang papang nakalabay. Mao nang ilang gipalabas sa history nga dugay ra kuno natukod ang Roman Catholic Church sa panahon pa kuno ni Kristo. Mo nang giangkon nila ni atong 33 AD sila ang natukod. Dili oy. Ato na ning tubagon si Pastoy Tom John sa iyahang tawag ining argumento. Actually para sa mga taong nakabalo nasayod sa kasaysayan, magkatawag kasi ang presentation. And at the same time, alam po ni abtong mga wakabaw, muna pong tinuod yun po si Pastoy Tom John. Dili, Tom John sa Tom John. Muni angga lang ko sa iya. Okay, sige. So natin duha ka puntos, duha ka main arguments nga to ang i-present. And at the same time, pag-kontra sa argumento nga iyahang gitawag o gipresentar. Pinakauna, ang main evidence niya, kanang dili kuno gitawag og mabasa ang simbahang Katoliko, mo nang di daw tinuod ang simbahang Katoliko. Usa ka na kadakong bakak sa hinungdan nga kining gitawag og pagkadili mabasa, dili na siya mamahimong basis nga ang imuhang ginigar or ang imuhang gipamatud-an tinuod na. Nga naman kay na may giingon nga absentia probationes non est presumptio abstensi or absency rather. Actually, maglisod ko sa tawag ini sa Latin. Buti pasabot niya na the absence of evidence is not the evidence of absence. Buti pasabot, nagpasabot nga dili mabasa, dili niyo makita, it does not mean nga automatically di na tinuod. Mura baog ka ng kuan ba? Mura baog ka ng pagpamatuod sa titulo ba? Moingon kay ako aning lugara kining lunaa. Nya pagpresenta sa titulo, dili akong pangan mo'y nakabutang. So, nagpasabot nga pangan ako nakabutang sa maong titulo, di na tinuod nga ako'y tag-iya. Nga naman kay naka-acquire ko, nakapossess ko sa maong gitaog properties by way of kanang sumusunod. Ears ka ba kung baga, di ba? So ingon ana mga sir. So, unsa may supporting evidence nga ako agyon ni bisa pagdili na mao ako pangalan nga nakabutang si tulo. So, ang birth certificate nga naa ko'y connection sa pangalan nga nakabutang ni anang maong gitawag og titulo. So mo ni buti pasabot nako nga the absence of evidence is not the evidence of absence. So not automatically nga di na tinuod tungod kay di niyo makita ang ebidensya o di nimo mabasa letra por letra.
And at the same time, sa gitawag og lohika na, gitawag na siyang fallacy of argumentum ad ignorantiam. So, nagpasabot nga di mo mabasa, di na tinuod. Mo bitaw nga kinahanglan ta maghaptag og historical evidence concerning sa gisulti ni Kristo nga akong iglesia, nga naman kay ingon man si Kristo nga bisan ang ganghaan sa impyerno, dili makabuntog niini. So, but pasabot from the time of the foundation nga gitukod ni Kristo ang maong iglesia until now, wala na mawala ang maong gitawag og ebidensya. So, ang argumento na di mabasa, di tinuod, di kumutuan na ng Iglesia Katolika, gitukod ni Kristo kay dili mabasa, kontra na siya sa insaktong pangunahuna o pangatarungan. So, mo na nga, di na pwede magamit imong argumento toy nga ang Iglesia Katolika di tinuod nga iyan ni Kristo tungod kay sumapa nimo di mabasa o di lang kay ikaw apil po ning mga migo nato nga gitawag og mga sulpot. Okay. Second argument. Katong ingon niya about gitawag og history. History na kuno to. Pero ingon pa niya tagaan tamog idea. Idea nya pagkahuman ng atong istoryahan facts. So buti pasabot ang ipakao ni Pastoy sa iyahang mga membro katong mga nituo niya ang iyang idea. Dili kadtong gitawag og facts og ang maong idea niya supak pagyod sa facts. O tanawa ra yung supak sa facts. Kanang idea nga supak sa facts nga iyahang gitawag og represent. Ingon pa niya ang naglutos daw sa mga Kristiyano kaniadto kadtong gitawag og Roman Church kay mga pagano daw kuno to. Asa man ka nakakita o nakabasa sa kasaysayan nga ang Roman Church giila siya as gitawag og pagan. Pag ingon gani og Roman Church according sa ang kasaysayan ng daigdig nga tawag ang textbook nga gipagawa sa Department of Education, pag mayon gani Roman Church mao na ang diocese nga kung diin gitukod ni San Pedro sa unang siglo. Dili na ang pagan Rome, lahi man ang pagan Rome o ang Roman Church, and at the same time ang pagan religion dili siya matawag nga church. Kaya for the first 1,000 years, there is only one church ang gisgutan sa Biblia ug sa kasaysayan. And that church, mao ng iglesyang gitukod ni Kristo nga mao ng simbahang Romano Katoliko. O diha palang daan, palpak na katoy. Number 2, ingon pa niya, ang nag-persecute daw kuno gitawag og mga pagano. Yes, correct. Ang nag-persecute mga pagano, pero wala sila gitawag og faith concerning Christian faith. So nganong si Constantine na convert pa man sa Christian faith kung ang tawag ining Roman Church usa pagkapagano? Ngano na convert pa man siya? I-convert niya iyang kaugalingon nga mo na yung gituuhan kaniadto. Iyaga. So paghihapon sa gitawag og loyka ug insaktong gitawag og pangatarungan. So the fact nga si Constantino na convert buti pasabot ang iyang faith kaniadto iyang gibiyaan o gihangop niya ang bag-ong pagtuo nga dili mooy pagtuo sa pagan Rome kaniadto. Ana ba? Pabato kung ato ang bantayan si Pastoy, nagkuan siya kanay bitong naglibog siya unsaon pag sumpay ang iyang story dito sa history. Nga pa niya, iglesia sa Diyos ang gitugod. Wa mo ko supak ana. Kay one of the descriptions na sa iglesia ang gitugod ni Kristo, Church of God, Church of Christ, Church of the Gentiles, the Christian Church, the One Church, the Catholic Church, the Holy Church. More man ang iglesia ha. And that church, Acts chapter 20 verse 28, gipanguluhan ng mga obispo. Wala panguluhi og mga pastoy-pastoy nga nimbuto lang after 16th century. And ang existence ni anang maong simbahan na from the 1st century AD until now na ana. Yung pa niya nga tawag anang kuan daw kanang coexisted kung baga. Di po coexisted kundi tawag anang existed together with the pagan religion at the time ang church daw nga gitukod na gano'n nga Kristo. Yes, tinuod na. Nga naman kay for the first 300 years sa kinabuhi sa Kristiyano, existed na ang gitawag pagan Rome. Pero ang katong Christian Church natukod na sa panahon ni Ginoong Kristo. Ang Roman Catholic Church wala tawag anang ni-exist rather before Christ. Kung dili ni-exist siya after sa gisulti ni Kristo nga, thou art Peter and upon this rock I will build my church. So ang existence sa Roman Church or sa Roman Catholic Church after sa gisulti ni Kristo na my church. Dili kay nga pa niya gilutos daw sa pagan Rome. Ang Israel wala ko naglutos, kakabasag kasaysayan.
Mabantog ba ito nga niabot sila og Roma, nga naman kay ang pinakaunang milutos nila ang Israel. 5 years after si Kristo namatay, pag abot og 37 AD, gilutos, mabata ang nangulo anak pinakauna San Pablo, Saulo ka ni Adto. Sa pastoy, ni kabasag tawag ining kasaysayan. Nga pa niya, ang papasi na doon ako na kani Adto before pa ni Constantino. Yes, correct. Nga naman kay ang nagtukod sa office of the Pope o sa office sa Bishop of Rome, si Kristo man. Sa iyang pag-ingon nga, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loose in heaven. Si Kristo may gatukod gud ana. Mo na nga before Constantine, naana ang papasi. Naana ang tawag in nangulo sa iglesia ang iyang gitukod. Kaya ingon gud niya, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ana ba? O, di ba? Karon ingon pa niya, giligalize sa Constantino ang tawag ining katulog ko nung Roman Church. So kung tinuod pag yun nga pagan ang Roman Church, kanong iha pa mang illegalize? Nga legal naman sa panahon Constantino ang pagan religion. Amot mo nag-ingon nga, history versus history. Wala nga, may kinis pastoy, basta kadang bitong way hanaw ang naminaw, pero katong mga taong nagtuon na makita gyud ang bot-bot ni Pastoy Manatoy. Ayaw gyud pamutbot. Kay damor mo nga mamutbot, damor gyud mo maulawan sa mga tao kung ipadayag na ang kamatuoran sa kadaghanan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.